siyang Bible study nga i-share kanato mga isa. Pakpak! Pakpak sa way pagduha-duha kaya natong ipakpakan ang atong buhay nga Diyos. Ikaduha na natong isuon ng gwapo anak si Ginoo. Amen? Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Yes. Tinood din na mga eksoon, kinsa may atong kaghampan sa tanan ng mga bisag ng salita basta kinabuhi. Wala yun tayo lang kadampan kundi ang atong buhi ng Diyos. Amen. Sa atong Bible study pero mga eksoon, bago ta magsugod, mag-ampo sa atong eksoon, programato pa ni Pastor John, bisag kung sa itong buhaton, kinahanan ta mag-ampo before that. Amen? Di na ito nakalimtan. Amen. Amahan nga langit nun, balaan o gamahanan ko, Diyos, labaw sa natanan. Lord, ini puntaga, Ginoo, tinaot pa unta nga ikaw ang mahimaya, Lord God, wala kami laing din mo, Lord, kundi para ikaw makasilunggan, magsimba, mahimaya, tungkol kay napakabuutan mo, Lord, napakaayon sa mong kinabuhi. Lord, karong puntaga, di mo akong imong mouthpiece, Lord God, sa mga mensaheng imong gusto ihatag sa imong katauhan. Tinaot pa unta, Ginoo nga kini mga pagtulunan, magtapipon sa mong kasing-kasing, Lord God, o mahimong kining gabay sa among kinabuhi sa sunod nga mga adlaw sa mong kinabuhi. Kung kinintanan Ginoo, ang gaban sa imong pagkuban ka na, Lord, akong di pangayo. Pinagay sa ngalan, Pinoong Kristo. Amen. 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 God is good. And all the time, God is good. So bago ko magsugod, mag-testimony ko maigsoon, saka pagkamaayo sa Ginoo. Amen? Nakita naman ninyo nga kuan atong niaging nga semana, sobra ko kaluya. Sobra kaluya. Grabe ang sakit nga nararamdaman Ginoo. Ay mga igsoon. Mga akong tiil na sprain, balik, mga akong busok na balik yun actually. O ang akong liyo, ora ko na baligtad. Kasi namin makalimot lang kita sa safety. Bisa kung saan ko nato kalantik sa atong nahuna, muabot yun ang panahon nga, mag-fail ka. Dito makainundong sa gingon nga, ba, safety first. Saan wala ko nakalimot kong wala ko sa ground, ikat-kat ko sa kawayan. So madaling sabi, nahulog ko sa kawayan, o dito kalbundak sa duwa ka bato. Ang akong busok may pagkaigo sa bato, o ang akong tiil naligwat sa usa ka bato. So pwedeng kuha na, pag di na ko kagawas, gitabang ko actually, bira ko dito sa lusak. May nalangan na islingan nakakita. So, sa Pilmiro yung mga adlaw na semana, digit ko kaliho kay Diari, whenever, even na ka na ginhawa ko, magtuan, magpubo, ang marang mabungkag akong tibuok, mga busok, marang na nabungkag ka na. As in mabungkag, lasakit pa ko. Pero akong sa tinod lang, akong salig sa Ginoo. Tingon ko dili ko matog doktor. Kaya sa may buhaton sa doktor, x-rayhan ka to find out nga nabalik ang imong buso. Nakabalo ko nabalik kay pati sa kita gikapon. Na may lugar na lupyak. Unya murag mutusok o kanang mukilid ko sa mga kabili matulog. Pero akong gikuan may igsoon ingon ako nga akong tagaan higayon ang Ginoo. Na according sa iyang time mahil ko. Ningon ko Ginoo, pakayo ako mga isa ka bulan gikan karon. Surely dili naman inani kasakit after 1 month. Pero magpasalamat ko may igsoon ro kay 3 weeks pa lang pagkakaron. Nawala na gyud ang sakit sa ako. Nawala gyud kasi nawala ako sa kilid. Nabili na lang siguro gamay na sprain kay unod man. So maayo ra ni siya pero ako na pangatub-an ang pagkamaayo sa Ginoo sa tanan nga pangitabo sa kinabuhi. Pero ito lang kadampan, kundi Ginoo ra. Amen? So, ang atong pagtuon karong mga butaga may suon, mao gyapon ang pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa unsa man, mao ni atong topic. How to survive disappointments. Unsaon na to nga makalagpas or makaparog pagyapon kita human ang mga pagsulay sa kinabuhi.
Amen? So, magsugod na maigsoon. Okay, nakita niyo dyan sa picture maigsoon? Nabalik. Sino ka na ba? Nabaw. Nabaw. Prato Yan niya sa sa ganyan. Nabaw po. So, nakaalis Ako lang siya. hawak. Ako lang hawak. So, nakasurvive ba ng maigsoon? So, kita, kita nakabalota sa atong kinabuhi, makristohanon ka man o dili, labi na ang mga kristohanon, naata sa racetrack, di ba? Gingon nga naata sa lumba, naata sa racetrack. Ang kada usa sa ato, dunay lane nga atong isubayan. Unya, ang kada lane, dunay hurdles. Kanay unana, sa kinabuhi, dili lang ka usa ka hurdles, kundi daghan. Sukad sa atong pagkinabuhi, pila na ba ka mga pagsulay nga atong naagian. Di ba daghan na kaayo? Kung sa may nagtabo, di ba karon buhi ka pa? Amen. Kung giusap ka pagbuhi sa Ginoo, that means nakadaog ka, nakalagpas ka niadto. So ato pa rin ang maigsuon nga pag-abot sa hurdles, dili ta mahimong casualty para sa mga aming athlete. Kung sa mga pagpadayon ni anak, lungki naman ang yatiin. Kaya ang naon sa na, di na siya kaambak. Nalupay-pay siya sa dagan sa kinabuhi. Sa atong paniguaon maigsuon, so karon maghatag og tips, magtuon ta kung saon nga makalagpas ta na successfully Lexus. Ingon anak dapat ang ato. Yes. Kanang murag naglupad sa hurdle. Sino diyan? Na may enough energy to fly over sa mga pagsulay sa kinabuhi. Okay? Now, daghan ng paagi kung unsaon. So magtuon kitag pipila sa mga tips nga gihatag sa mga dalubhasa kung unsa na ito na lagpas kita sa kanang pag-abot sa pagsulay. Doon na yung mga disappointment na skip na to. Yes. Ang disappointment daw or kanang mga pagsulay sa kinabuhi is sadness or displeasure. Nagsubo ka, nadismaya ka, caused by non-fulfillment of your hopes and expectations. So kita tanan, doon na tayo daghang mga pangandoy sa kinabuhi, doon na tayo mga expectations, na karabiyang naninguha, kaya ka sa unsa imong role sa kinabuhi, estudyante ka, naninguha ka sa eskwela, in the hope na one day, mamaestra ka o mamaestra, or ma-engineer or ma-abogado. So hopes ka na siya. Kung saan mo karon kung dili ka makalagpas na niya, dili mo ma-continue tungkol sa mga pagsulay. Okay? So, ang matabo, kasod-anan, dismayado, kung together with that maigsoon sa mga discouragement, dili na kamo padayon kay wakay nitabo sa imong effort, di ba? Hallelujah. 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 Dili luyaw. Hallelujah. Make sure maluyaw ta, dili luya. Amen? So, saan na ito madilita, maluya, mga igsoon? So, next is, number 1. Okay? Number 1 daw. Atong hinumduman, remember that God is with us always. Kung sa gingon sa kanta ganiha, di ba wala ta niya biyain? Amen. Siya lang ang atong kadampan. So, atong hinumduman nga ang Diyos daw, kailanman dili ka ginabiyaan. Okay? Sa Salmo 23, verse 4, nag-ingon diya, even though I walk through the valley of shadow of death. Sa ubang translation, nag-ingon, even though I walk in the darkest valley. Bisan pa daw ka sa walog na pinakangit-ngit sa kinabuhi. Ang Diyos daw, bisan na pa sa ungaw sa kamatayon, ang Diyos daw, nag-ingon din si King David nga, I will not fear no evil. Dili ko mahadlok sa bisan kung sa mga kadautan. Madlok sa kadautan, kaya nga naman, for you are with me. Ang Diyos daw always nasa ato. Sa King James Translation, nag-ingon niya, for you are beside me. So ang Diyos di ay, permi, nasa atong kilid. Amen. Tingnan yung mga kilid nga naa ang Diyos na uban kanimo. Nasa yung tapad ang Diyos actually. Bisan dili na to siya makita. Because He is a spirit, di na siya makita, but know na ang Diyos kailanman wala kabiyain. Amen. Amen? So ako pagpakan ng Diyos mo ito. Hebrews 13:5, naging din na, I will never leave you nor forsake you. So imo na lang ang imagine nga,
unsa man kadako kato imong nagian. Last time nga gisulay ka sa pagsulay sa kinabuhi. Ningon siya nga dili mo kadako biyaan. Bisag unsa pa natabo, nor prosecyo o pasandahan ka. So, even sa akong kaso, nagpasalamat ko even after the pagkahuman ako o pagkahulog dito, nagpasalamat ko sa Ginoo kay nga naman ay paminaw ako buhay ko man ko. Kunya, wala man nabagok ang akong hulog. So that means giprotektahan gyapon ko sa Ginoo bisan pa man sa unsa pa ubos na kuan. So, ragas ta mga kaigsunan nakaranas ko na si Sister Brita ko. Nabalik ko ng mahot niya, pero di ayon gyapon sa Ginoo. So karon sa gibuhat sa Ginoo nga kaduhanan nang itawag sa pinambil kaduha ka pulo. Meaning ka pulo ko niya giluwas. From now on, nakabalo ko, kadi ko biyaan sa Ginoo. Uri bisan makalimot ka kay kining tawo ra ta. Kalimot ka sa mga safety protocols, pero kung naa as long as naka sa Ginoo, nagtuo ka man Dios uban nimo permi. Walay may tabo nimo. Actually. Dili ka mamatay kung dili gustuhin sa Ginoo. Hinumduman nato magsuon giunsa na pag-expound sa atong Ginoo sa Kristo. Unsa ba kadako ang concern sa Dios sa ato? Para may baw-an nato naghimo sa istorya, ningon siya, dili ba ang 5 ka langgam nga gagmay ibaligya lang 2 ka sentimos? Pero ni isa sa ila wala hikalimti sa Dios. Kung kung sa kagagmay ka ng mga sparrow, concern pa na sa ang Diyos. Even ang buhok daw sa atong ulo, giihap sa Ginoo. Sa una, si Brad Ronelo, 10,000 pakabuk yung buhok. Karong gihap sa Ginoo pa na lang, 1,000 naman. Ayun na. So, yung nasa kadetalyado, alam ng Diyos. Kana pa nga kanang protektahan ka, kayang-kaya pa sa Diyos. Amen? Amen. So even though daw, we cannot see Him, okay? Through the, what? Pinaagi sa mata sa pagtuo daw, nakabalo kita nga ang Diyos na ara sa ato. Tungod kay gisultian ka niya, ningon siya dili ka na ko piyaan. Muna itong saligan mo itoon. So, dili ta muabot pa na pagsulay, mga kasubanan sa kinabuhi, dili ta man lupay-pay, magpadayon ka sa atong dagan sa kinabuhi. Magpadayon ka sa atong pagkasubanan sa Igsoon. Amen. Okay. Ikaduha mga Igsoon. Next. Give your cares to God or give your worries to God. Bisan mo sa may mong concern sa kaluhutan, dili sa atong mga pagkinabot dili, dagang doctors, dagang sakit, dagang pagsulay, na ay panahon mo wala tayo kwarta, ay panahon na wala tayo makaon. So, matod pa sa 1 Peter 5 verse 7. Give all your worries to God, for He cares for you. Matthew 11:28. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. So, kinsa daw ito nga, naluya na, naingon na itong picture, naluya na, tungod sa kabugaton sa kinabuhi, ingon siya, dool mo na ako. Para sa itong dool mo na ako, ako na nato yung alam. Nakawalo bitaw ta manara siya sa itong tiliran. He is willing, able, and very capable to do kung unsa may gusto nimong buhaton. Ay importante na maigsuon nga doon na tayo pagtuo nga ang Diyos na asa itong tiliran kung tubag siya sa atong mga pag-ampo. Kaya kung malimtan na nato maigsuon, musamot imong kasubo, gawa na'y nakatabang nimo, puro lang kasakit, puro lang kakasakit, puro lang kakalisod. Pero may duman nato nga naaday ang Diyos, nga anong dili matawag sa iya. Lord, tabangi ko. Pareho ni San Pedro, kung sa mo ni Apostol Peter, sa diyan nilubog na siya sa dagat. Ningon siya, Lord, help me. Mura niya ningon. Kung sa man, di kuha siya sa Ginoo, di pa nakauot ro sa dagat. Ingon anak, mag-isuon sa diyang lubog na sa kinabuhi. Amen? Amen. Mag-inom sa mga isuon.
Ngayon rin nagsoon, because God cares about us, He is inviting us to cast all our cares to Him. Kana nang mag-cast na sa atong mga ures nga to sa Ginoo, meaning i-upload na nato. Mura ba tang mag-cut and paste? O computer tang i-cut na to ng file o atong i-paste nga to sa responsibility sa God. Kung ato na sing i-cut and paste nga igsoon, the moment nga mag-cut na sa atong memory, tuwa na sa memory file sa Ginoo. Once ato na naghihatag sa Ginoo daw, literally ihatag nimo sa iya, dili na nimo pagunahon. Imong and be still, know that He is God. Nakaibalo ka na sa Dios, pwede na ka maluag imong ginhawa o malinawon ka kay ang Dios mo muhimo o kaayo sa imong kinabuhi. Meaning dili na nimo pagunahon kung sa man ang problema. Yatag na diampo na nimo sa Ginoo. Ya sige gyapon ka mo na problemado mo ko naon namunod bro. Grabe ka problemado. Dili mo na. Pwede na ka daw magmaya. Once ang imong worries, di mo nang ihatag sa Ginoo. Amen? Amen. So ako nang ihatag sa Ginoo. Ginoo Lord, di man na ako mahimo. Ikaw nang bahala na. And then you can afford to stay calm. Be still. Know that He is God. Amen? So, i-upload na to ang ato mga worries good kay ang Ginoo daw nag-care sa ato. Ako na nang kuwaliniha kung sa kada po ang pag-care sa Ginoo. Mabisan langgam gamatoy kayo, iyan ang ipakialaman. Di na lang yan hikalimtan. Diba, nagutom ang langgam. He will feed it at the right time. Sa kagamatoy sa langgam, yung pas Ginoo, dili ba mas labaw pa kamo kaysa langgam ng gagmay? Mas labaw ba ang mag-care ang Ginoo sa ato? Kaya kung ka ng buhok lang ganing yung mga langgam diyan ang ipakialaman, kung sa pagkaan tao. Amen. So, ikatulong mga igsoon, mani, nga itong buhaton. Atong Panginoon sa Ginoo nga iyang i-heal ang atong kasikasi. Ay kung na-disappoint ta, nasamdan ta, daghang tag mga sakit sa kibuhi, atong ipangayo sa Ginoo nga iyang i-heal ang atong buwan. Nag-ingon diya sa Salmo 147 verse 3, He heals the brokenhearted and binds up our wounds. So, ang Ginoo gihapon may mag-ayo sa ato. Now, actually, medically sa tinod lang, ang mga doktor nakabalubya na ang ato itong lawas has a built-in healing facility. Ako ang nagdaghan mo na kaya, karang na immune system. Kung mga virus mo na siya, naay, mapahit ka na niya, naturally, dilo tagtugutuan. In fact, kanang ito ang nila na tambalan, for example, ang imong wound, di ba, kung saan man na sa doktor, baka mo sa antiseptic, pagkuman kamera. Actually, katong nagibutang, dili ito siya ang naka-ayo. Dili ito siya may naka-ayo, para ma-antiseptic, whatever. Even na doktor, kabalo na niya. Dito, assist lang ang body nga mo heal sa iyang sarili. Diba? Karang mga samat, mula ni kabiran siya, kaya para dili mabutangan ng external na mga virus or whatever. And then the body will heal it on its own, basta kabiran lang na siya. Ako ganin ang gigamit nga ang prinsipyo, whenever masaman ko, bisa sa kadako gani, i-equal lang nimo, i-close lang nimo, and then butang ka antiseptic, cover it, ayaw na siya pukba until na ayaw na. Kaya the moment of bani mo, magkuhan na siya, mag-infection na sa magmana. Pero kung hindi mo na napasagdahan, okay, tagaan ko po, example, yung magtrabaho ka sa planta, di ba, dagang kay yun, masamad din po dito sa planta, mga aksidente ba, gamay rin noon. Magtungang akong kuko na putol, nagkawil-kawil na lang ang tawagan ni panit. Kung hindi mo naman po sa trabaho, dito sa trabahoan, kung nakakay aksidente dito, nagamay kayo, pagkalo rin si Pastor John, it's a point against safety. Yes. And then, ako issue sa panarbaho ng safety. Kung yun, investigaran mo na siya, anong wala bang kamagpuan, protection, mga gloves. Yan ang mapawn out na safety violation ng gimo, pwede kang ipagod. Kung gimo, dako kayo pagkaputol, pati ko po, akong gimo, ako na lang, pagkakat niya, di press na ko na yun, yun gibalik. Kung saan nag-ibuhat yan ako, electrical trabaho, nalala ko electrical tape, butangan ka ng electrical tape. That's it.
Wala na kung to clinic, kaya bato ka dito na kung may investigation. Okay, so, nag-duty ko. Even with that, ha, nakatake, wala na ako ko ng normal na tambal. Naka-dictate ang tape for almost 1 week, 2 weeks. 1 week siguro. Ako, kaya wala kami sakit. Ako siya nagpapad ang tape. Pagpala ko na, nahil naman. Nag-cover naman ang plan. Of course, may panic din nagwas. But then within days, na-okay sa mga panic. Totally, healed siya. Natunga ang akong kuko. Nabalik. Ang kuko, pati ang unod. That's how powerful ang ibutang sa Diyos sa imong lawas mismo. Amen? Pagpaka na itong Diyos. Amen. Kada mo yung pagsalig, you can only do that if you have faith, di ba? Mula kay pagsalig, kung buhay madawat mo, dagat mo sa doktor dayon. Kaya siya mo ayaw, hindi man. Noong ang atong lawas, buta na sa Ginoo healing. Even ang mga latos sa atong Ginoong sa Kristo, sa gingon, para to sa atong kaayuhan physical. Muna yung sa Biblia. Amen. Kanang Exodus 15:26, ang Hebrew na siya, I am Jehovah Rapha. Nakadumang ko ka ng pangalan ng Jehovah Rapha? Yes, God is a Jehovah Rapha. Means, I am the God who heals you. Muna siya ang nasa Exodus 15:26. So, imo nang i-claim na kuan, memorize mo na mga verses may suon, mora na yung tambal na ang Ginoo ang heal sa imo. Ito si Jehovah Rapha. Amen. Now, next is, chose to praise God. Imo nang pilion, may instead na mamukmuk ka, or magmuklima, or imong naong gitayan o kalibutan. Instead of that daw, kung sa'yo buhaton, mag-dayig ka sa Ginoo. Sa panahon nga na kay sakit, nahulog ka dito sa lampe, hindi ka kalakaw. Praise the Lord, praise God daw. Yeah, choose to praise God. Dili ko na ako kasakit. Okay, nalapay-pay na ako. Wala na pa'y TL. Bisan kong na, ang gamay. Na-apply TL. Para na sa gingon nga na-worry ka. Kaya kay sapatos. Dunay dagang kalakaw-lakaw. Na-worry. Why gisulong? Gati ni L. Wala kay Nike. Amen? So, Isaiah 61:3, nag-ingon din na a garment of praise. Instead of despair, instead of magmukmuk ka, pagdayig sa Ginoo. Kaya mo nagbuhat ko ni Haring David, sa diyang makakuan siya, makasala siya, o mapildi siya, praise the Lord, for you are with me always. Maabot ang panahon, hatagan niya po, kakadaugan sa Ginoo. So, kana ba mga igsuon, napildi ba ka diya, nangingon ka ito na lupay-pay, pag-abot sa, what? Wala, kaya nahimundong ka, na pwede pa rin magdayig sa Ginoo. Mabitay nga ni Pastor nga kuhan, bisap nga, God is always good. Kung sa may tabo. Kaya bisan man kung sa may tabo, naaga po ang Ginoo magpabilit siyang maayo o tabangan kanya. Amen. 147 verse 1. Praise the Lord. How good it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting it is to praise Him. Malipay ang Diyos, kabisan kung napagsulay ka na, lupay-pay ka, o ka sa pagsulay, nagdahig ka kung ka sa iya. Pariwar na sa buhat ni Job. Inumdum sa istorya ni Job. Kung yun sa siya ka, ang sakit sa iya, puro na lang ikan sa ulo, kayo sa kuhan, puro bulutong, puro talaga, leprosy. Giingnan siya siyang asawa, i-course na rin mo ang Diyos. O parang matay na ka. Sa ingon nga, mudawat lang ba diya ita sa mga butang maayong ikan sa Diyos? Kung dili ta mudawat sa kanang mga pagsulay. Amen. So ang pagsulay ka, pahin ka na sa antukan, kaya biyak mutubo matong pagtuo. Biyak ta matawag sa Ginoo. Amen. So mag-praise ta. Mahingin mo dire, basahon ako magsuon. Asa to help again. Instead na magpupok ka or magsubo, choose to sing praises to God. So, instead na magsubo daw ka, manong dili ko kamo kanta o mga gospel song. Yeah, kaya makaluab ka na sa ginawa. Sing praises to the Lord. Amen? Instead of feeling bad or discouraged, the Bible gives us a great key to experiencing joy. Susi, yabi, para maka-experience ka o internal kalipay,
despite na naka sa pagsulay. Amen? Ang susi daw is praise. Pagday sa Ginoo. Amen. Muna'y susi. Pero may natusin tayo kung isa kung sabi ito sa imong kinabuhi. Isa na takilpo ka, praise the Lord. Okay, nasaktan ka, praise the Lord. Anaro na ito kung sarili mo isuon na permit ang thanks Ginoo. Ma-positive man o ma-negative, always praise the Lord. Kaya malipay siya. Pag ikaw ng Biblia, delight in the Lord. Proverbs 3:5, delight in the Lord, and He will give the desires of your heart. Meaning, ang unang ikanta, the joy of the Lord. Kasi sunod na gani. The Lord has come. The joy of the Lord is My strength. exactly. Ang atong panimuhaon na permin na himot ang Diyos sa ato. Kaya once malipay siya, muna'y atong usok. Amen? Kung di malipay ang Ginoo, bisag kos ganta, mapindi rin gapong ka. Amen? Luya rin gapong ka. Okay? Lift up your hands to the Lord. Amen. Amen? So, pero may tayo ito ka rin. Bisag kos kasakit, praise the Lord. Okay? Okay, lift up your hands to the Lord and declare or sing out His goodness. Pareho sa atong ikanta ganiha. Nakantahon na ito ang iyang goodness throughout the day. Amen. In order, okay, isa pa rin siya, sing out His goodness. Change the atmosphere of the home. Kung naka sa balay, imong kusbon ang sad atmosphere sa balay. Kung saan man, by playing praising songs. Gospel songs sa balay is very therapeutic. Amen? Okay. So, para mausap ang atmosphere na despair na atmosphere, pero ang musunod, nag-glorify ang God tungkol sa mga gospel songs. Amen. The Bible is also clear on this, that heaviness, kanang kabugaton sa kinabuhi, ma-lift up and it will go away when we shift our focus away from the problem unto God. Meaning, kung imong muna, wala na dito sa imong problema, kaya gadayag ka na sa Ginoo, maawa ang kabugaton imong gidala. O ang problema, ang atong focus, tuwa na sa Ginoo, tuwa na sa Diyos, who will be the one to save us. Amen? Okay. Number 5, mga exo, next. Put your thoughts on anything that is good. Ibutang na nato ang atong kaisipan sa mga butang na maayo. In short, kung sa kalibutan mo ng mga igsoon, mo na siya gitawag o the power of positive thinking. Isa may pabasa ang libro yung nana. Na di ba na sa una na libro na power of positive thinking? Actually, biblical ko siya. Na kung sa kautan ng iyong sitwasyon, kung ang iyong una-una, naa sa mga butang maayo, mausab ang atmosphere, mausab ang tempo sa iyong kinabuhi. Muna i-ingon ni Apostol Pablo diya sa Philippians 4 verse 8. And now, dear brothers and sisters, one final thing, fix your thoughts on what is true. So sa mga butang na maayo, kung sa man, kanang butang na true, tinuod na mga butang, patinuod honorable. Kung sa mga butang na honorable, patay-tay, yeah? Kung mga butang na right, mga butang na tama, mga butang na pure, mga butang na lovely, mga butang na admirable. Think about these things. Things that are excellent and worthy of praise. So, mga iso, nakita nato nga, sa bisan mong sa sitwasyon, makabaton kita og joy sa sulod. Kaya ka na mag-joy na sa sulod, sa atong spirit. Maaaring dili ka katawa, pero malipayon ang imo. Kasi nakay joy. Pinaagi lamang pag-usap sa imong pag-usap sa imong mindset. Kinsay nakadungog sa advertisement sa brigada. Nananabot na din na yung bata na kuhan. Ourselves, yung kaniyang ourselves ba? Mindset. Sige, mindset daw pa.